Marami nang natulungan at namangha sa galing at bisa ng iBerry. Usually, ang mata ko, lagi nang lalabo. Siyempre, edad mo na. Ganun na talaga yung, usually, di ba, malabo na. Usually, pag nasa church ako, na pagka may kakantahin kami, yung numero, makikita mo, malabo, nagja-jungle yung mga numero. Para mabasa ko yon, I will use my eyeglass. Pero mula noong gumamit ako ng iBerry, ataka ko kasi titignan ko na anong kakantahin namin. Malinaw na. Kahit na hindi ko nagamitin yung eyeglass ko, nakikita ko na maliwanag yung number. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury Drug at sa mga suking butika sa inyong lugar. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Matod pa ni San Pablo, sa iyang gisulat sa mga taga-Korinto ni Aldo, kung wala pa banhawa ang atong Ginoo, kawang lang ang atong pagtuo. Okay, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. Aniyan usab bagatong tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Sr. alias Veritas. Okay, niining laing adlaw sa Ginoo nga natunong pod og pagsaulog nato og kana yung adlaw sa pagkatao sa atong simbahan o iglesia. Ang Pentecost Sunday. Okay, mayong pagsaulog sa birthday, no? Adlaw natawhan sa atong simbahan. Kaya gituhuan man nga ang Pentecost Sunday, mao man na gyud ang pagkahimugso sa simbahan o katilingban nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. Kay kadtong pag-announce gyud sa atong Ginoo nga atong mabasa diha sa Mateo 16:18 ug 19 sa dihang iyang gi-announce, iyang gipahibalo nga magtukod siya katilingban o organisasyon, iglesia o simbahan sa dihang iyang gi-announce ngadto ni Pedro, iyang gipahibalo. Di ba timan-an nga ang gigamit niyang pulong, I will build, pagkatukuron ko. Ang gamit ang pulong ba nga nag-denotes, nagpasabot og future tense o umaabot. Pag-announce niya nganong future nga pulong ang iyang gigawi, kaysa dihang iyang gi-announce to ni Pedro, iyang gipahibalo ngadto ni Pedro nga magtukod siya katilingban o iglesia. Ang pagka tibuok gyud nga pagkatukod niini kinahanglan sa adlaw man diin ibukbo ang Espiritu Santo, ipadala ang Espiritu Santo. Ngano man, no? Kay
kung katilingban god o simbahan god nga dili buuan og Espiritu Santo, dili ubanan, na unsao man nato pagkasalig anang simbahana, no, unsao man nato pag kana bang makaingon ta nga tinuod yun ang mga gipanudlo ana, kung walay espiritu o walay pagkamao nga mag-uban nga sa iyang paggiya kasaligan gyud dili masayop, di ba? Ibalo man ang Ginoo nga ang mga tao nga iyang gipili nga maoy mudumala aning simbahana, mga tao man nga masalaypon, makasasala. So kung isalig lang sa Ginoo ang rindas pangagamhanan diya sa iyang ginghirian risyuta ang simbahan, kung isalig lang niya sa galamhan ba, tawhanong galamhan sa mga tao, maka dili gyud ta ka-expect og kana bang maayo. Naagyoy mga dili maayo diha. Kunya ang trabaho aning simbahan gud pagpanudlo man. Oh, kay mga tao ra lagi manudlo, magdumala, so siguro gyung di gyud ta ka-expect gyud og tanan gyud puro susto. Di ba? So mao na nga si Kristo niadtong diri pa siya, no? Makasalig man ta kay Kristo guna. Di ba? Dili gyud na masayop si Kristo. Di ba? Ang pagpadala sa Dios Amahan sa iyang bugtong anak nga makig-uban nato, nagtukod og simbahan o iglesia, makasaligan gyud diha sa iyang mga panudlo kay si Kristo gyud mo nanudlo, magtutudlo. Pero sa dihang iyang gi-announce ang pagtukod niya og iglesia nga mo'y suguon niya pagpapadayon so pagsabwag sa mga pagtulunan sa Dios. Kung sa iyang gisugo ang maong simbahan, na dili man ta kasigurado nga kining simbahan na makatudlo gyud insakto nga dili masayop sa pagpanudlo kung walay parihas niya, no, ni Kristo nga mag-uban nga dili masayop. Mauna nga, di ba, katong diri pa ang Ginoo sa Yuta, sa dihang iya pag yung gihuman tanan ang angay niyang humanon ay siya mubalik diin asa siya gikan, no, sa Amahan. So iya sa yung gihimo tanan ang mga gikinahanglan sa iyang simbahan nga inigbiya na niya, makasigurado gid siya nga diha sa pagpanudlo dili pod masayop kung bisag wala siya, no, ang iyang personal presence, di ba? Mao nang iyang gipangayo daan ng Espiritu sa Amahan nga ipadala gyud kini aron masigurado gyud para nga inig tuan na niya, balik na siya asa siya gikan, no, sa langit, no, inigbalik na niya dito na makasigurado siya nga ang iyang simbahan nga gitukod diri sa yuta dili gid masayop sa pagpanudlo nang gitawag natuk infallibility of the church. Now, hinoon diha sa buhat niining mga tao nga naa sa simbahan, masipyat man. O makasala man na sila. Di ba? Bisan sa 12 ka apostol na may gahudas. Si Pedro pod nga gitugyanan sa mga yawi sa ginghirian sa langit, simbolo sa otoridad ni Kristo, di ba? Nga mao kanang pagmando. Si Pedro yang gipili, limod mangganing siya, no? Ni Pedro. So mao na kining mga tao nga ang iyang gisugo sa kining panudlo, pagdumala diya sa iglesia. Now, masipyat ming yun na, no, personally. Pero ang iyang gitahas gud aning simbahan na pagpanudlo man, pagminsahe man, manudlo og mga pagtulunan nga kung sundon lang makasantos, makapabalaan. So diha iyang gisigurado nga diha sa pagpanudlo kining simbahan na dili gayud masayop. Dili gayud masayop. Pero sa personal na nga
kaugalingon niining mga tawhana na wala pod gawngi ni Kristo, wa pod gawngi sa Dios nga giwala na niyang freedom. Di ba? Wala gyapon giwala kanang freedom sa tao nga iyang sugoon nga pwede mo muhimog sala, pwede po dili muhimog sala. So mao na sa dihang gisugo ni Kristo ang iyang simbahan nga mao ni pero wala niya kuha ka ng freedom nga pwedeng mo rebuilde ang tao nga iyang gisugo, pwede pong magmaunongon. Mao na nga diya sa pagpili na so mao nang naay makasala kay naampoy mga tao gyud nga gipangsugo tod sila sa Ginoo pero mupili man gyud og kasipyatan og sala. Mao nang makasala gihapon ang mga magdumala diya sa iglesia o simbahan. Dayon sa ila pong mga personal nga mga panudlo, pangagpas. O bitaw nga atong mga obispo sa history, mga pari sa history, personal nilang mga pangagpas sa atong pagtuo. Mahimong managlahi sila, bisan pagali atong mga teologyan. Di ba? Dili mo matingala na mga personal nila nga baruganan. Pero baruganan na gani nga kana bang collective o kana bang sa simbahan yun, kanang gitawag na itong official teaching, meaning kanang pagtulunan nga para gyustanan nga dili lang nagikan sa usa ka tawo, sa usa ka obispo, sa usa ka pari, meaning kana bang pagtulunan ba nga ingnon ta lang sigurado ta giya sa Espiritu Santo. Ang paggiya gud sa Espiritu Santo hinugpong man kay di ba nabubo ang Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes, hugpong man. Di ba? Hugpong. Nagkatapok itong mga apostoles o sa itong mga nasakop na niadto sa simbahan uban sa ilang mga lideres. So naari ito nabubo ang Espiritu. Meaning, ang paggiya sa Espiritu Santo hinugpong. Mo bitaw nga kabantay mo nga nga itong simbahang Katoliko, doon na yung mga konseho o kanang mga gitawag na itong council, mga pagtitipon nga og unsay desisyon sa mga council, mao gyud na hiusahan na to. Kabantay mo since the start gyud sa iglesia ng katugaling Council of Jerusalem, kabantay mo sa Council of Jerusalem unsa may nahitabo ato mabasa na sa buhat 15. Ang nahitabo sa unang council sa iglesia sa Jerusalem sa buhat 15, no? Unsa man tong council na to? Gasitol sila kinibang gahusay sila sa kinibang bangi sa dili managsama og panghuna-huna o interpretasyon unsa gyud ang Kristyanismo. Kaysa dihang gisugda na ni Kristo, hinay-hinay ang New Covenant gingharian niya, bag-ong kasabutan, naamang gud po yung mga sakop, naamang po yung mga Hudiyo nga dili pa gyud maka-catch up ba. Hinunta lang dili bright dayon napay malibog. Unsa man ang kingharian ni Kristo sa New Covenant, bagong kasabutan. Now daghan mang mga Hudiyo nga ang ilang baruganan nga karaan pa man gyud gihapon, murag dili sila musugot og changes ba kabag-uhan nga naa naman unta na gitagna naman unta diya sa Jeremias kapitulo 31 bersikulo 31 ug 32 nga ang bag-ong kasabutan nga himuon sa Dios dili parehas, dili sama sa daan nga kasabutan. So bag-o maghimog bag-ong kasabutan nga lahi sa daan. So buot ipasabot sa bag-ong kasabutan mag-expect og mga changes, mga kabag-uhan kay dili lagi parehas sa daan, no? Basaharo ko ninyo ng sa tagna sa Jeremias 31 hangtod 32. Mauna, no? Maghimo nag mga changes pero atong klaruho na unsa nang mga changes gyud nga kinahanglan gyud nga mausab, dili nang kuana kanang moral essence of the law. Duha man gud ka klaseng balaod kung ato yung i-general. Kanang balaod gali nga ang iyang dating, ang iyang essence nga aduna siya pagka-disciplinary o kanang gitawag nato ceremonial para sa anang pagpili unsa nga adlaw ta musimba o umutrabaho o kanang mahitungod sa pagkaon o mga ingon ana
nga dunay ipihig, doon na po'y kanon, ana mo na yung mga parts sa mga ceremonial essence sa balaod. Oh, kana mga juridical law, ecclesiastical law, o mga inana. Kana nga matang sa mga balaod, mo na'y mausab, dili ang moral. Kay kanang moral god, bisag bag-o na tang kasabutan, no nga magbag-o na ta sa mga church leaders, pilion man gyapon na, i-appeal man gyapon na, muna kanang gitawag na to common law. Pras anang ayaw pagbato ng laing Dios, moral law man na. So bisag bag-o ng kasabutan, mag-usob na tag mga balaod, pero i-appeal gyapon na kay common law man na, ayaw pagbato ng laing Dios. Then kana pong kuan, kanang dili mangawat o dili magpatay, dili manapaw, o mo na yung mga common law nga bisan bag-o ng kasabutan, maghimo nag bag-ong balaod, pero i-appeal na gihapon na. Ano, kay common law man na. Pero kato mga balaod nga pang ceremonial, mo to'y mausab. Kaya ano man na, sa Mateo, Hebrehanon Kapitulo 7. Hebrehanon Kapitulo 7, versikulo 12. Basahan ko ninyo ng Biblia, no? Hebrehanon 7:12. Kinaot nga kining atong programa ron atol sa Pentecost Sunday. Doon ay mga Seventh-day Adventist nga hinay-hinay na unta makasabot sa barugan ng Katoliko. Nganong doon ay mga kausaban, no? Kay ang ila manggong musantop silang huna-huna, katumanggong Daniel City 25 dayon nga doon ay tao bang gitagna ba nga mag-usab sa balaod nga kanang makasasala nga kanang gani kung tun-an na to sa history, paganismo manggudtong iya kung gi-introduce. Kunya ang gipasabot gud ato kanang nasa Makabeyo gani si Hari o leader na siya nga gitawag og Antioco Epiphanes o Epiphanes, no? Around mga 160 to 165 AD before Christ. Siya may gitumbok anang Daniel City 25. Unya ang balaod nga gisgutan diyang gipang-usob o kanang wala tahura kay ang iyang gi-introduce paganismo man. Di ba? Ang balaod pa to o sa panahon pa to sa tinuhuang Judaismo, Jewish religion pa to. Dili pa to Kristyanismo, kay sa Kristyanismo naamang gyud changes nga dili sabton nga pagguba sa balaod, di ba? Timana na nga kanang Daniel City 25 nga dunay taong gitagna diha nga dili motahod sa balaod sa Dios. Ang balaod pa na gyud sa daan. Judaismo pa na nga wala tahura. Ang giigo o ang naigo ana si Antioco Epiphanes o Antioco Epiphanes, no? Around mga 160 to 165 AD. Dili niya, wala niya tahura ang Jewish Sabbath, mga pista nila, o bisag unsa nga pagtuo sa daang kasabutan. Wala na niya tahura kay ang iya gusto niya katong paganismo. O mao na. So mao na ang gitunong anang Matthew City 25. Dili nang atong mga changes sa Christianity ron, kay ang changes sa Christianity o kabag-uhan sa Kristyanismo balido na. Kay dili man managsama ang daang kasabutan og bag-o. So meaning kung dunay mga changes diri sa New Covenant people of God, ang change dili na sabton nga ang pag-usab paglapas, kundi pagtuman hinuon, no? Parehas anang katong landong nga ceremonial nila nga entrance sa kingdom kanang tuli o circumcision. Di ba? Landong man to, kay daan man to nga ceremonial nga kanabang paagi sa pagpasulod o kanabang pagpasulod ni musing harian, di ba? Tulion ka. Pero kay landong man to kinahanglan mausab niya ang kung tan-aw na to diri sa Biblia, bunyag may gihulip giilis ana bautismo na Kolosa 2:11 ug 12. Ingon si Pablo, bautismo. Sa dihang bautismo na isipon ba na nga paglapas sa balao? Dili, pagtuman. Anything changes diri sa New Testament bag-ong kasabutan nga maoy gihulip sa angay nga pangilisdan sa daan, no? So kung lahi na dili na isipon nga paglapas kundi dili pagtuman hinuna kay ang bag-ong kasabutan doon na gyud mga kausaban, di ba?
Basahon ra ko na to ning Hebrehanon City 12. By the way, nakakita kog mga video sa YouTube nga ang tag-iya mga former Seventh-day Adventist. Pangitaan ninyo na no sa YouTube kanang former Seventh-day Adventist ba na ito? Former SDA o former Seventh-day Adventist nga YouTube. Dili no na Katoliko sila, pero nalipay ko kay ang ilang baruganan naanay sama-sama sa Katoliko. No? Kay kuan naman, mo sugot naman sila nga ang Jewish Sabbath nga Saturday dili ta obligado ana sa New Covenant. Mo na salamat na ana day mga Adventist nga nahigmata nga nibiya na gyud sa Seventh-day Adventist ni Ellen White, pero wala pa gyud nila hingpit gyud nga masabti ang Katoliko. Mo nang wala pa po sila magkatoliko, pero makaingon ko hinay-hinay nga nakasabot na sila. Kay nakasabot naman sila nga kanang Jewish Sabbath nga Saturday watay apil ana. watay apil ana, no? Now hinoon sa sinugdan sa dihang bag-o pa hinay-hinay pa pagsugod ni Kristo ang New Covenant, dili yun na automatic ka mawala dayon. Di ba? Na pag yun ay mabilit-pilit pag yun na ilang batasan. Dabi na nga sa transition time sa Christianity o Judaism, dili lisod manggod gulpihon. Ang mga tao di kasabot, samok yun na, nasamok magalitong sa Council of Jerusalem mutong gadibati sila. Di ba? So tanawa ra gud sa Hebrehanon Kapitulo 7 versikulo 12. Tanaw. Kay sige ingon diri. For the priesthood being changed, there is made of necessity a change also of the law. Di ba? Ang pagkapari ilisan man mo nang gikinahanglan nga ilisan usab ang balaod. Natanawa. Kaya ang pagkapari ilisan man kuno diri sa bag-ong kasabutan gipasabot ilisan usab ang balaod. Naunsaon na pagkatuman ani nga ilisan ang balaod kung wala gyud mausab. Di ba? Mga tinahod nga tigpaminaw. So mao na. So ang pag-ilis ani pagtuman hinoon kay mo man giingon sa Biblia nga ilisan tong daan. Pero naapoy mabasa sa Biblia nga ang balaod sa Dios dili mausab. Now, kung naagali mo mabasa nga teksto nga ang balaod sa Dios dili mausab, now diretso dayon mo isantop din sa una nga referring to the moral law or divine law. Kato ba akong giingon ninyo ba nga bisag bag-ong tugo na taron mag-ilis na tagbalaod, pero dili gihapon na ilisdan kay natural man na siya, moral man ang iyang dating. So pilion gihapon nga i-appeal gihapon na. Di ba? Pero ayaw ingna nga may mausab para sa anang pista ganang pista. Now, kung basahan na to ang sulat ni Pablo sa Colosas 2:14 hangtod 17, landong man tong ilang mga pista sa daan. So, kung atong sabto na gitapos na ni Kristo sa krus, kay gitapos mo na ni Kristo sa krus. So meaning maundang na. Unya kay ang New Covenant people of God gitagaan man pug authority anang binding and loosing pagdili og pagtugot kanang niingon siya nga ang inyong idili diri sa idili sa langit, ang inyong itugot. Buti pasabot ang new people of God, meaning kung mag-iskot ang mga lideres, mga apostol, unya mga sumusunod sa mga apostol, mga obispo man. So ang mga obispo naanian ng gahom sa pagdili og pagtugot, binding and loosing. So meaning sa bag-ong kasabutan ang mga obispo sumusunod sa mga apostoles, naapod sila'y authority, Mateo 18:18, nga maghimo pog mga bag-ong ceremonial law, bag-ong mga juridical law, ecclesiastical law, mo bitang doon na tayo canon law, di ba? Bisan manggali iglesia ni Kristo, naapod sila yung mga internal law sa ilang mga ministro. Mauna. Nga sila-sila ra po'y gagama-gama. So, mauna, because of authority. Because of authority. Mauna nga, kabantay mo, sa sunod Domingo siguro na nato ma-detali og ayo ng atong pista. Nga kanang atong pista, mauna yung giilis atong pista sa karaan. Kaya katong sa karaan, landong man to. Unya, nga no nga, gipili yun ang pista nga pahinungod sa kabalaan sa mga santos. At angin ninyo na, kung nindot kayo na akong i-explain. Ha? Mahigugmaw niya mo sa kanang pagtulon ang Katoliko ngano nga mupokus tas kinabuhi sa mga santos, no? Kay mo na essence sa New Covenant teaching ni Jesus Christ. So daghan pa unta akong isgutan, no? Pero hinaot nga sa
pipila ka pulong nga atong gisgutan aning atong pagsaulog sa Pentecost Sunday, no? Una amoy nakuha, no, labi na sa atong mga igsung Seventh-day Adventist nga hinahinay na sila makadawat sa mga changes sa New Covenant, no? Nga ang mga kausaban sa bag-o pagtuma na kay kinahanglan magbag-o, no? Ay Hebrew anon 7:12 kay ilisan ng pagkapare, ilisan usabang balaod. Tanawa, nya di man mabasa sulod sa Biblia tanan ang mga pag-ilis kay hinahinay man na. Una ang kinahanglan ang church history. Okay, sanglit wa naman daigong panahon ayaw kalimot unyang alauna basin makaapil puta sa sangka no sa katarungan o sa alas 8 gabi no sa Catholic Faith Defenders. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan o atong dalahurong obispo sa Diocese of Dipolog uban na sa mga kaparian. Kini ang ubos ninyong igsuon si Veritas hangtod sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. PSPR, Tatak, RMN. Usahay ra sila makidula. Mama, lalo tayo. Pagulid mo ako. Usahay ra sila maparaygon. Mama, I love you very, very much. Usahay ra sila bata. Mama, inom tayo ng Chucky, please. Please, please. Mao nga pag-abot sa balon, dito ka na sa love ug siguradong mahurot niya. Chucky, adunay lami sa chocolate, naapay sustansya sa gatas. Mama, thank you. Make recess time, Chucky time. A chocolatey buddy. Kahit kailan walang iwanan Gaya sushi kahit walang pansalan Ang niligawan Pag-ibig ay natagon Drink responsibly. Pagsarap ng klasik ang hanap, punta na sa malapit na tindahan. Kahit kailan, walang iwanan. San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. Doon ay magpamatuod, kalabutan gihapon sa iyang paggamit ang Kidicare. Pangalan na to og taga-asa ta? Ako si Manuel Ortega nga taga Davao City. Stroke ako na 1999 tapos